Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nining tungura, mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pagahisgutan karon og sa sistema nga tema, ang katawhan sa Dios kinahanglan, ang gisgutan nato nga tema, ang katawhan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti. Ngano nga kini atong napilian o nakita nato o gipahayag nato nga ang katawan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti? Tungod kay mao kini ang gihatag sa Dios para sa iyang mga katawhan nga mo'y buhaton niini. Unsay priba niini, Brad Dever, nga kini ang bulaton nga gihatag sa katawhan sa Dios nga kinahanglan gyud nga magmabinantayon sila sa ilang mga sulti? O atong basahon, Rib, sa Bibliang Katoliko, Maayong Balita nga Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal sa Sirach kapitulo 28 bersikulo 25 ngadto sa 26, nagaingon ini. Atong i-display sa screen. Ato i-display sa screen ang teksto para makita sa atong mga nagsunod sa Facebook. Oo. Dayon atong pagabasahon. Okay, kini ato pagabasahon, nagaingon ini. Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti. Timbang timbanga ang matag pulong ug pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. 26. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanus-a ikaw masayop, ug kung dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug malukapa diha sa atubangan niya. Busa, kung katawhan data sa Dios, dili data magpataka-taka og sulti-sulti. Kay ang pakita sa Biblia, kinahanglan butangan daw og kandado ang imong baba sumala sa Biblia. Kay basin og ang mga tao nga naghulat kanimo kon kanus-a ka masayo, mahilukapa ka sa iyang atubangan. Mao nang gipakita sa nakasulat sa Biblia, Brother Ronnie. Tinuod ka na, Reverend. Karon, sa atong mga pagtuon, nganong ato nang gipakita isip disiplina kon katawhan ta sa Dios, kay kining atong kaatbang nga motubag sa pangalan si Mitchell Bendillo nga nagprograma diri sa Dipolog, no, sa DXKD RPN alas 6 ngadto sa alas 7 man ang Ato ha, ato, Reverend. Brad Ron. Dayon ang iya alas 7 padong sa alas 8. Maghilak ang adlaw o Domingo nini kung muwali na siya, labi na kung hisgutan bahin ang pagtulon ang PBCM, kay kini daw atong magtutudlo sa lawayon, bisag unsa na lang iyang gipanulti nga parte tungod kay di man siya muuyon nga mao'y katumanan sa Espiritu Santo ang atong magtutudlo, kay sa rason niya nga nabaday kuno'y Dios, balaan ko kuno ng Dios, gilansangan ba niya. Tungod kay balaan man ang Dios, dili kuno pwede ang Dios mangasawa. Na atong pagtubag niya na nga wala may butang nga dili mabuhat sa Dios, kay ang tanan mabuhat man niya. May gawas man gani pud na sa iyang baba. Ug kana mabase sumala kay na manggunas Mateo 19:26. Pero niining atong punto karon. Kung ang Dios dili makahimo sa pagminyo, mugawas karon nga dili diya niya mahimo ang tanang butang, kay ang manununda sa ato nang nabasa sa Biblia, sulugoon sa Dios, ug ang sulugoon sa Dios espiritu pa nga kahimtang, nakahimo og minyo. Unsay priba niya na radroni nga ang Dios nga giingon niya nga naglumpong kuno babae mo sa lawayon kuno ang atong magtutulo? Pero nganong ningon ta nga mahimo sa Dios, kay sa manunda nga espiritu ang kahimtang mahimo niya o nabuhat ang pagminyo? Unya ingnon ba nato ang maong manulunda nga Kining ang manulunda bay manguwag tungod kay nagminyo? Di man ingon ana. Kay pag magminyo, di na nimo basihan nga manguwag ba na siya. Ah, ang away o ang argumento, nagminyo ba ang manulunda, Berdon? Ang tubag niya na, Reverend, nagminyo ang manulunda. Mo ning kisi-kisi ning pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga atong gipribahan nga ang mga manulunda mga makapangasawa, busa kon sila nga mga sulugoon makahimo, how much more ang Dios nga mabuhat man niya ang tanan. Hay ng puriba, Berdon. Okay rin niya tay Biblia ang James Moffat translation. Basahon nako ang nakasulat sa Genesis chapter 6 verse 1 and 2. Ug ato pong i-plaster sa screen kay pagabasahon ko gingon. "Now when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angels noticed that the daughters of men were beautiful, and they married anyone of them that they chose." Ang sa ato pa, sa dihang midaghan ang mga tao ibabaw sa kalibutan ug dunay mga anak nga mga babae nga nangatao diha kanila, ang mga anghel nakabantay nga ang mga anak nga mga babae sa tao mga maanyag og sila nakigminyo sa usa nga ilang napili. Oh. Makita nato nga sa mga manunda nakigminyo sumala sa ilang nagustuhan sa mga anak nga babae nga nakita nila nga maanya. Di man pwede na atong ingnon nga, "Oy, manghuwag pod di ining manulunda ba?" Mo na nga mo nang bot na mong ipasabot. Pagkabati ni Bindilyo nga usa sa pastor sa SDA, kon Seventh Day Adventist, Iglesia Adventista del Septimo Dia, iyang giatake ang maong Biblia nga gibasa namo. Kay masabtan man nga kung ang manulunda magminyo, nganong ang Dios mapugngan man nga labaw man ang Dios kaysa manulunda? Tinuod. Unsa diyon ang iyang gibuhat? Kini daw Biblia nga gigamit namo, usa kuno ka kabulyasuhan ni namo. Mo ni ang iyang gihisgutan, way hinungdan kuno ni ka Biblia. Atong patalingugan, Brad Diber, Brad Ronald, Brad Ronnie, ang iyang katarungan. Okay, maminaw na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabalista. Ila pa kung nibasa Genesis 6, ato nga basahon nga din ang Genesis 6. Nga, ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3, basahan daw. Og nahitabo sa misugot pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatawo kanila nga mga anak nga babayi. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babayi sa mga tawo nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Ug miingon si Jehova, "Ang akong espiritu dili nakiglali makiglali sa gihapon sa tawo kay siya unod, apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos og kaluhaan ka tuig." Okay, motod pa nila diha, nga ang nagbinyo diha, ang anak sa Dios o ang anak sa tawo, ang anghel ng asawa. Gigamit og mo pa translation. Diyan, sa dagang mga version sa Biblia, Exo, di ko na nimo mabasa. Nabiktima og translation na way hinungdan. Nabiktima og translation na way hinungdan. Hala ako kay challenge. Gawas sa Mopa translation, Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahan manulunda na. Gawas sa Mopa translation, Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahan manulunda na. Igsoon, tabalang tamo, 38 ka version ang Biblia nga akos manay. 38 ka version ang Biblia nga akos manay. Mga mahal namong tigpaminaw, klaro nga atong napamatian og nabati ninyo nga sa pamahayag nga sa daghan kuno nga Biblia, wa gyud, dili gyud kuno mabasa na nga manunda kay nabiktima man kuno mi sa hubad nga walay hinungdan daw ang James Moffat translation matod pa iyang rason. Og tungod kay para gyud ipangusog nga angay gyud siyang tuhan, ipabasa na og manulunda ba. I-challenge pa I-challenge. Nga unsa nga version nga kanang Genesis 6, 1 ug 3, manulunda ba nang nangasawa? Kay ang but niyang ipasabot, Brad Ron, Nga nabasa na niya ang mga Biblia. 38 gud kuno ka Biblia. Nasa iyang balay, busa siya tuganan ta mo. Bisag wa gud mangutana ta. Way nangutana niya, pero iyang yung ipasigwar ba? Ug sila pagkasulti, iyang ipinagarpar ang iyang mga Biblia nga daghan di ay. Kay Wow. 38 gud kabuk daw. 38 daw kuno ka buok nga Biblia. Bueno, kay nabiktima man di ay ta sa daotan nga hubad, dili maayo nga hubad, Wala hinungdan daw nga translation. Walay hinungdan. Busa gi-challenge ta sa ubang hubad sa Biblia nga kanang Genesis 6, 1 ug 3 manulunda gyud ang gisgutan. Oh, sa 6, 1 ug 2. Oh, nga makapangasawa mo na iyang challenge. Oh, nakaron. Kining Biblia nga Katoliko, Maayong Balita Biblia na siya nini. Kini bang iyang challenge? Ato bang kapamatud-an, Brad Ronald, sa Biblia nga ang gisgutan gyud sa Genesis 6:1 ug 2 nga mato pa niya basa sa ubang hubad nga Biblia, kay nabiktima man kuno ta sa walay hinungdan nga Biblia nga James Moffatt? Kapamatud-an gyud nato, Reb. Kini Bibliang Katoliko nga Maayong Balita nga maimplimado Ricardo G. Cardinal Vidal, sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 1, ingon niini, 1 ug 2, ingon niini atong mabasa: "Niadtong panahona, daghan na ang mga tao sa kalibutan ug maanyag ang ilang mga anak nga babae. Nakita kini sa pipila ka langitnong mga binuhat ug gipangasawa nila ang ilang nagustuhan." Unya na day footnote din, Reb, giingon din nga 6 1 ug 4, unya na day giingon nga Job 1 6 2 1. Sa ato pa, kining Genesis 6, 1 ug 2 nga adunay footnote nga gikuha nga mabasa pod ni sa Job kapitulo 1 bersikulo 6 ug sa kapitulo 2 bersikulo 1 sa Job. Nya sa James Moffatt, Reverend, angels nya diya niya nang maong version gitawag ang angels og langitnong mga binuhat. Karon kay gitawag man ni langit ng mga binuhat, dili dinhi yutanon. Lisod pod og anghel nga niya sa yuta ang gipasabot o sinugo. Samtang kini nga pagkasinugo, langit no ni nga pagkasinugo, gibutang man ang Job 1:6. Kini bang gitawag og langit ng mga binuhat nga nangasawa, Brother, pero sa James Moffatt gitawag og manulunda o anghel. Kung atong susiyon ang Job 1:6, kining langit ng binuhat mabasa ba niya, Brother? Mabasa ni Reverend, og mao lang gyapon ang hubad sa Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Ang pagabasahon ko kay ni footnote man ang Henesis nga gibasa sa kaubang ministro 6:1 sa Job 1:6. Basahon nato ang maong hubad ni Ricardo Cardinal Vidal, ang Job kapitulo 1 bersikulo 6. Atong i-plus pod sa screen aron makita pod sa atong mga nagsunod sa atong programa sa Facebook. Akong basahon, giingon kini sa pagpahayag, mga kaigsunan nga atong mataga dinhi, gingon sa atong mabasa niya ang nakasulat, mga mahal nga tigpaminaw, giingon kini sa pagpahayag dinhi: "Unya usa niya na kaadlaw sa diha nga ang mga langitnong binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas uban kanila." Unya nining maong version makita gyapon nato, Reverend, ang footnote nga kini gikutlo didto sa Henesis kapitulo 1. But ipasabot humabasa po dito sa Genesis 6 6:1. Oh, nga ang kining giingon nga mga pagpahayag nga atong nabasa nga Mabasa gyapon diya sa maong footnote. Oo, mabasa gyapon sa mga footnote nga gingon mga langitnong mga binuhat nga ang but ipasabot mga espirituhanong binuhat nga nag-alagad sa Dios didto sa langit. Usa sa footnote pa lang daan, makita na nga mga alagad ini sa Dios, mga espirituhanong binuhat nga nag-aalaga dito sa langit. Kining gitawag og mga langitnong binuhat. Nga sa James Moffatt, angels nga nakahimo sila sa pagbinyo. Na karon, kini bang gisgutan sa Job 1:6 nga langit ng mga binuhat nga sulugoon sa Dios nga mga espiritu nga kahimtang? Kini bay Gihubad ba sa ubang Biblia nga giklaro nga kini ang Job 1:6 manulunda kining langit nung mga binuhat, kay nag-challenge man siya nga nabulyaso man kuno ta sa hubad nga walay hinungdan ang James Moffatt na biktima ta niining hubara, Brad Eber? Atong pagka pruebahan, Reb, nga kanang mga langit nung binuhat sa laing hubad king The Living Bible sa mao ra gyapon nga bersikulo, Job 1 bersikulo 6, angels na diri ang gigamit. Atong pagkapruebahan, nagaingon ini, "One day, as the angels came to present themselves before the Lord, Satan the accuser came with them." Then naay footnote diri, Job 1:6, the angels, literally the sons of God, mga anak sa Dios. Ang mga anghel. Oo. Di klaro sa gibasa pa lang daan, naa na diha nakasulat sa Job 1:6 nga angels. Mao na sa atong natun-an nga ang katawan sa Dios kinahanglan nga mabinantayon sa ilang mga sulti. Nakita nato, brethren, nga dinhi pa lang daan, kung analisaron kung kinsa ang katawhan sa Dios, katong katawhan sa Dios katubang dili mahiluka pa, katubang kinandaduhan ang baba, nga kung abrihan ang iyang baba, siguro siguro nga dili siya mahiluka pa sa iyang makaatbang. Wala makamatngon ka, Bindilyo, sa imong baba kay ang imong challenge nagtuo kag dili namo ka pamatud-an nga aside sa Genesis 6, kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2, kaprove namo nga ang anghel nga nangasawa dinha magitawag mga langit nung binuhat, gitawag na sila sons of God, anghel ang pagtawag niya na. Manulunda. Unya, ato mang nakita, bisan ba ang ilang basahon, Brad Deber, nagpamatuod ba nga kini manulunda gyud ang gipasabot sa Job 1:6? Wa tin ka ma masa, Bindilyo, sa ilang kagulingong Oo. basahon. Oo. Na matod pa nimo 38 ka version ang Biblia. Biblia nimo nga nasa imong balay, gipakatulog tingala tingali na nimo. Basa-basa po. Oh, Bindilyo. ay matod pa niya, Brad Ron, Brad Deber, Brad Ronald, nga piki kuno ang Espiritu Santo nga nagtudlo nato. Dapat kita kay piki mupaka. Kita nga piki mupapaka man ninon sa dili piki. No, Nabaliktad na lugar niya na. Atong pagkapruebahan, Reb, nga kanang Job 1:6 mismo ilang kaugalingong kasulatan, ilang Ilang libro. basahon. Oo, ilang basahon, Reb. Mo'y nagbutyag nga angels na of God. Atong pagkapruebahan dinhi. The Great Controversy, Sinulat ni Ellen Goldwhite. America's Role in Prophecy, atong basahon. "The scriptures declare that upon one occasion, when the angels of God came to present themselves before the Lord, Satan came also among them." Na ay close and open parenthesis, Job 1:6. Na kung ato ning basahon, hubaron na to sa Bisaya, ang mga kasulatan nagpahayag nga usa nga sa usa ka okasyon sa panahon nga ang mga anghel sa Dios nanuol sa ilang kaugalingon sa atubangan sa Dios, si Satanas miduol usab ngadto kanila. O ang sitas niya na O, Job 1 bersikulo 6. Oh. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Dayag nga naghagit og nag-challenge siya nga di ba kuno na mabasa sa ubang Biblia. Matod pa siyang kuan nga dili daw gyud. Kay kana ra kuno ang James Moffatt. Kana kuno wa man kuno nay hinungdan. Ha? Ang James Moffatt Ang James translation. Moffatt nga Ah. translation na biktima daw may niya ang hubara. Pero sa laing pamaagi, Brad, kung maghisgot tag na biktima, siya ba po gigamit anang James Moffatt? Kung sa iya lang katuyuan, gigamit ba niya na? O kung ang punto nga basyan, kung basahon ang Biblia, na bulyaso o na biktima madaitas, way hinungdan nga hubad sa Biblia, gigamit ba siya way hinungdan hubad, Brad? Ni gamit mo lagi na, Bindilyo, kung ikaw man ka ang katawan sa Dios, ayaw migtablahi kay nabulyaso og nabiktima man ka mi sa translation nga way hinungdan. Di modo dili gyud kaunta mo gamit nining maong version kay wala man ni hinungdan. Pero kay gigamit man nimo ni, mo na giingon nga may lang di ay kung Oo. ikaw Mugamit dili sayop, dili inuntag, dili na bulyaso, pero kami gani bulyaso na. Mao na giingon, brethren, nga ang katawhan sa Dios lang mao ang kinahanglan nga siya naa sa pagka mabinantayon sa ilang o sa iyang mga pagpanulti. Tinuod ka na. Atong paminawon, Reverend, o kining mga nagsunod nato, nga kining niingon diri kanato, nga giprobe nato ang mga manulunda or anghel makapagpangasawa, matud pa niya, way hinungdan kuno nga translation na biktima sa wala hinungdan nga translation nga bisan ikaw, Bindilyo, nagamit pod niini nga maong bersyon. Nga walay hinungdan. Way hinungdan atong paminawan. Atong basahon ang James Mopa translation sa Matthew 26, 26 to 28. Unsa gingon? 26 to 20, up to 28. As they were eating, he took a loaf, and after the blessing, he broke it. Then he gave it to the disciples, saying, "Take and eat this, it means my body." He is also took a cup, and after thanking God, he gave it to them, saying, "Drink of it, all of you, this means my blood." Then Padayon. The new covenant blood shed for many to the win the remission of their sins. I tell you, after this I will never drink the produce of the vine, till the day I drink it new with you in the realm of my Father. Okay. It means my body. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas ang tinapay. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas o gihatag ang tinapay. Ingon siya, "Dawata, kan-a kini ninyo. It means my body." Kini nagkahulugan sa akong lawas. O di, klaro kayo nga nag-explain ni siya about sa pagpikas-pikas sa tinapay. Unya, para nga dili tinud-on nimo nga kana gyud lawas ni Kristo sa iyang explanation nga real nga lawas ni Kristo. Ang buot niyang ipasabot nga nagkahulugan na na og lawas ni Kristo, ang meaning, "It means my body." Unsa iyang gigamit? James Moffat. Pag kami mo gamit, unsa ang James Moffat? Nagkampat na. Kay wala kuno'y hinungdan, na biktima kuno ining James Moffat nga wala hinungdan. Mao na atong giingon sa nanglabayng Domingo nga swapang ka, Bindilyo. Nga naman, kung ikaw mo gamit James Moffat, okay lang, pero kami gani, imo din ingnon nga nabiktima sa translation nga way hinungdan. Na karon, busa tungod kay ang katawan sa Dios kinahanglan man nga magmabinatayon sa ilang mga sulti para dili mahiluka pa sa iyang kaaway. Kung kami may kaaway nimo, Bindilyo, kami mahiluka pa. Pero klaro na lang nga siya kaaway o Oo. siya dili katawan sa Dios kay wala magbantay sa iyang gipangbuhian nga mga istorya o sulti. Both party, brethren, kita nahimong iyang kaaway sa doktrina ug siya pud nahimong kaaway nato sa doktrina. Tinuod. Pero ang mga katawhan sa Dios dunay instruction nga mao lamang ang makapahiluka pa sa kaatbang, brethren. Tinuod ka na. Base sa nakasulat sa Biblia nga may balita, Biblia kang Ricardo Cardinal Vidal Og supisente sa kayo. Sirach 28, 25, Oo. 26. Og supisente kay Reverend nga atong gipanggamit nga mga teksto pagprueba aron maluka pa si Bindilyo sa iyang mga rason sa pag-challenge asa nga version nga mabasa nga kanang sa Genesis. Genesis 6:1 ug 2 mga manulunda ang gipasabot. Oo. Nakaron. Dugang pangpayag, unsa man gyud ay kagustuhan sa Dios sa iyang mga katawhan nga ipagmabintayon sila sa ilang mga sulti sumala sa Biblia, Brad Ronald? Ani Arep, akong pagabasahon, akong ipabor lang sa ilang Biblia nga may tatak SDA kung 70 Adventist Bible. Biblia na gyud ni ninyo, Bindilyo. Giingon sa pagkasulti. Sa Episo Kapitulo 5 versikulo 15 nagaingon, "Busa pagbantay kamo pag-ayo sa inyong pagawi. Dili ingon nga mga buang-buang, kundili ingon nga mga masinabuton." Nakita nato sa gibasa ni Brad Ronald, nakita nato sa gibasa ni Brad Ronald sa 5:15 sa SDE Bible Conceived the Adventist. Mo na buti pasabot na ng SDE. Busa pagbantay nga mo pag-ayo sa inyong pagawi, dili ingon nga mga buang-buang o dili ingon nga mga masinabuton. Kinahanglan dili gid ay kita ipag buang-buang. Atong kaugalingon, ipagbantay ta. Gawas nga ipagbantay ta sa atong sinultihan, ipagbantay pud ta nga kinahanglan nga magmasinabuton ta, dili ingon nga buang-buang. Sa ubang hubad naman sa maong Biblia, kung atong atuan, Bradiber, yun sana pagkasulti ang Episo 5:15 sa ubang hubad naman sa Biblia. Okay, Reb, atong pagabasahon. Sa mayong balita nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal nagaingon ini. Mao ra gyapon bersikulo ha. Episo 5:15 nagaingon. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Klaro, klaro matin-aw ang ingon sa Biblia nga pagkinabuhi kamo, ipagmatngon di ay nga magkinabuhi kamo sa matud pa nga dili nga ikaw walay alamag, kundi ikaw ipagkinabuhi sama nga sa mga may Kaalam. Kaalam. Kinahanglan gyud di ay ang kaalam. E kung magsulti-sulti ta ug walay kaalam, usa ka na kapaagi nga nahimot ang buang-buang sumala sa Biblia. Mo nang gipahayag sa atong nabasa sa Biblia. Pero brother, kapag ka nagisgot ang Biblia nga kinahanglan magbaton ta sa kaalam og pagka masinabuton nga dili ta mahimong ingon nga buang-buang. Unsay sugo sa Dios sa iyang mga katauhan, diin sila gipahamangnoan nga magmatngon pud o mabinantayon sila sa ilang sinultihan? Ang sugo sa Dios, Reverend, kung aduna may magahimo sa mga binuang-buang o kanang giingon nga mga walay alamag nga mga pamaagi, ingon ang Dios nga ipasanta na sila. Mo nang nay nahitabo nga kulo kabildo tali na kanato, Reverend, og ining pastor sa Sabadista kay ato ning santaon ni mga sistema nga binuang-buang iyang gihimo. Ah, iyang mga sistema sa pamatuod. Okay, mo di kagustuhan sa Dios natay Biblia nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal usa ka maayong balita Biblia ang Katoliko. Basahon ako ang pahayag ni apostol nga si Pedro. Tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo dinis unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 15. Gingon sa pagpahayag. Mao kini ang kabubut-on sa Dios. Unsa man? Buot siya ang Dios nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sama sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Busa ang kagustuhan kadto ang mga tawo nga dunay mga sulting walay hinungdan og mga buang-buang nga mga pamaagi santaon to matud pa sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat. Klaro nga doon nagi pagsanta. E kung nagtuo siya nga siya katawan sa Dios, mo nang iya pud tang gisanta-santa brethren nga kini daw ang atong gituhan nga Espiritu Santo, brethren, Badlungon, badlungon, piki, O, sa unya, unsa man nga iyang bisag unsa oo. iyang isulti, botakal kuno, daghan pang iyang ipangsulti nga mga Malaway. laway. Kay maghilak man aning Domingo ha, Og di siya og di makaistorya siya maka-istorya linaway o binastos nga mga pagpamahayag. Maghilak gid ang Domingo nimo, Bindilyo. Og mubasa siya text sa mga nagnilaway nga sama niya ato pamatiagan ninyo og mag og nasayop ba mi, dili man mi manalagna, pero among isultidan nga unya inigsulti niya, di ba na ay mga linaway ato ni mapribahan nganong nagyunana siya karon. Sa taon man day ning mga buang-buang matud pa sa Biblia, sa taon ini mga gitawag pud og walay alamak. Gusto sa Dios nga dili ta magbinuang-buang. Kung kita mao ang katawhan sa Dios, pero unsa bay kinaiya sa gitawag og buang-buang sa Biblia nga makita niini nga dugang pahayag, Brad Diber, nga dili gyud di ay unta kini kung moingon tag katawhan sa Dios, dili kini i-apply sa imong kinabuhi o sa imong kaugalingon? Dili gyud magtandi-tandi atong pagapruibahan sa Kristohanong katilingban. Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 2 nya kama nato 18. Atong pagabasahon nagaingon ini. Nganong mga hasman mi pagpakigsama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos? Mga buang, gisukod nila ang kaugalingon sa kaugalingong sukod. Gitandi nila ang kaugalingon kanila mismo. Dayon sa 18, dili ang nagdayig sa kaugalingon maoy maayuhon, Mauyunan. Mauyunan, kundili ang gidayig sa Ginoo. Kung mao, matinaw sa versikulo 18 sa 2 Korinto kapitulo 10, nag-ingon daan ang Biblia, dili ang nagdayeg sa kaugalingon mo'y mauyunan, kundili ang gidayeg sa Ginoo. Kung magdayeg-dayeg dita sa atong kaugalingon, di di na mao. Og gitawag nagbuang kay nagdayeg siya ang kaugalingon, nakipagtandi kay sa versikulo 10 sa kapitulo 10 versikulo 12, gisgutan nganong mga hasman mi, matod pa ni Pablo, pagpakigsama o pagtandi sa kaugalingon sa mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingong katakos. Na day mga tao nga nagpagarpar sa kaugalingon nilang katakos, unsay tawag? Mga buang. Ang tawag din na gisukod nila ang kaugalon sa kaugalingong sukod, gitandi nila ang kaugalon kanila mismo. Nakaron, basta di ay magtandi-tandi ta sa kaugalingon, ug asa man, kinsa man ay imong itandi, mapiot nga gisugo sa Dios, instruction sa Dios sa imong katawan, nga dili di ay ang pagtandi-tandi, gidili di na ang pangutana. Si Bindilyo ba nga pastor sa 70 Adventist nga iyang gipasakopa, Iglesia Adventista del Septimo Diakon sa Espanyol pa, 70 Adventist Church. Ano na ba'y gibuhat siyang pagtandi sa iyang kaugalon ba doon o diin niya gitandi ang iyang kaugalingon? Aduna, Reverend, ang atong paminawon kay matod pa niya kay grabe man ang siyang manaway sa atong magtutudlo sa gipakita lugar nga mga buhat sa atong magtutudlo kay wa man gud ni siya pagtuo nga Dios atong magtutudlo niya. Matod pa niya maayo pa kuno siya binuhatan sa atong magtutudlo. Sa pa man na, usa man na Gi-confirm niya, di ba? i-confirm na usa man na ka klase sa pagtandi. Atong paminawan ang tingog nining pastor sa Sabadista Mitchell Ventilio. Okay? Ang ako lang gi ukay, ang ako lamang nga gipaila nga mao ba day ang ngayon tuohan nga klase Dios Espiritu Santo nga nag-angkon. Wa ko ipakialam sa iyang buhat, profesor, bahala ko sa iyang buhaton. Basta di lang siya magpaka di lang siya magpasipala sa Espiritu Santo nga mag-angkon-angkon nga sa katumanan. May pa kong binuhatan. May pa kong binuhatan. Atong nakita og napamatian, mga kaigsunan, mga mahal lamang tigpaminaw, nga wala kuno siya ipakialam kung ang among magtutulo bahalag magunsa pa kuno, pero but niyang ipasabot nga dili siya makaako nga pasagdan lugar kay kining among magtutulo daw ning ang gipanghimo daw dili maayo. Nya usa kuno ka pasipala kuno sa Oo. matuod nga Espiritu Santo nga iyang giila. Oh. Mo nang iyang giingon nga maayo pa kuno siya og binuhatan. Nakita nato sa Biblia mapiot. Nga dili daw ikaw mao ang magdayeg sa imong kaugalingon nga maayo ka og binuhatan. Pero pagka gibasa namo kini, mga mahal mong tigpaminaw, nga mahilo ka pa magyud siya og dili niya panubagan. Ni try siya og pagtubag nini. Nga matod pa niya dili daw ang gipasabot ni Apostol Pablo nga gikumparar niya ngadto sa Dios. Ang gipasabot daw niya ani diha sa mga tao. Mao man gani, mataw man og dili, nagtuo ba ka nga kanang sitas pwede ka makakumparar diha sa Tao? Tao? Kay matod pa nimo wa man ay kumparar ngadto sa Dios. Na kay di man ka Dios, na tao man ka ng among magtutulo, na bawal man magkumpara ka sa isig kaingon nimo. Asa man din na ni nimo ikumparar kung dili man day pwede ang giingon ni Apostol Pablo nga ikumparar dito sa Dios? Na dili man na Dios ang iyang gipasabot diha bitaw, gikumparar sa tao, na imo mang gi-expect nga ang among magtutulo mo nang kahimtang tao kay pasipala man ang pag-ingon og among gipaila nga siya ang katumanan diha sa Espiritu Santo. Atong pamatian ang iyang sagang og muhaom ba. Okay? Ilat ay komentaryohan nga Pag-ingon nato nga marang-arang maayo patag binuhatan, tinuod man. Maayo patag binuhatan, tinuod man. Nya ni gamit sila og bersikulo sa Ikaduhang Korinto 10:12 sa Kristohanong Katiligbanong Biblia nga ang mga apostoles kuno wala naga tandi sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Tinuod na siya. Ang mga apostoles kuno wala naga tandi sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Tinuod na siya. Ngadto sa ubang mga tao. Sa ato pa, og ilang gigamit nga bersikulo, wa nag-ingon ang bersikulo nga ang mga apostoles wala ni gamit og pagtandi sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang mga apostoles wala ni gamit og pagtandi sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Wala ha, wala. Ngadto sa laing tao. Oh, sa ato pa ilan ang giadmitar nga og ilang gamiton ng bersikulo, dili dahil Dios si Tomas Eugenio Senior. Atong napamatian nga kung gigamit kuno namo na, mga mahal namong tigpaminaw, tanawa ra ang iyang sinabtan. Nagpasabot kuno nga dili Dios daw kuno ang among magtutudlo. Kay iya man ganing gikumpirmar nga tinuod man kuno nga maayo pa siya binuhatan sa among magtutudlo. Kay wa kuno na ikumpara ni Apostol Pablo ngadto sa Dios kun dili sa tao. Na kay sa tao man di ka, unsa man imong pagkalusot, bindilyo, nga matud pa nimo dili maka Dios pud ning among magtutudlo kay tao man. Sa Biblia gidili man ang pagtanding sa imong kaugan sa imong isigkatao. Na di man ni Dios kay tao man eh. Naasa man ang lusutan nimo? Lugar katong paggamit lugar namo og ang pagpangulipas lugar nimo. Nasayop lugar mi, nahusto ka. Kay ang gipasabot ni Apostol Pablo dili Dios, tinuod bitaw. Diya sa tao, di man pwedeng magkumparar ka sa tao. Nya di man ka na Dios among magtutudlo kay tao man ka na. Naasa man ka niya, niya na. Pero may masayon siya, Brad Ron. Brad Tiber, Brad Ronald, nga ang paggamit na to, description ni o paghulagway sa usa ka taong buang buang matod pas Biblia nga walay hanaw ba, walay alamag, walay salabutan, kay magpataka magbuka sa baba, mura kun nas imong giingon nga nagamit mig way hinungdan nga translation sa Biblia. Ang James Moffat. Ang James Moffat kay sa ubang huban na dili manununda. Na pagbasa na to, pagtandi sa inyong mga basahon, nakita the great controversy, ang Henesis 6:1 ug 2 sa ubang hubad sa Biblia, mayong balita Biblia nga Katoliko. Mga langit nun ang binuhat, nabasa pod sa Job 1:6, mga langit nung binuhat sa The Living Bible sa Job, giklaro Angels. nga angel. Sa inyo pod nga the great controversy, nakita nato dito. Gibutang gyapon nila ang Job 1:6 Oh. nga angels ang mga langit nung binuhat. Sa pahina 396. Naasa ko ang ikaw nakapaluka pa diri ka namo. Wa gyud. Na karon ang pag-quote namo niya na nga description na sa magtandi-tandi siyang kaugan giingon nagbuang kana Ikaduhang Korinto 10:12, di ni takdo nimo sa Kristohanong katilingban. Gawas nga gihulagway nga buang kanang magtandi-tandi, gawas nga itandi ang iyang kaugan, Brad Diber. Unsa pa ang gihulagway niining buang sumala sa Biblia gawas nga magtandi siya sa iyang kaugalingon? Magsultiglaw ay rep atong pagkapruibahan sa Kristohanong katilingban dinhi sa panultihon 19:1 nagaingon, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw-ay sinultihan. Klaro nga mas maayo pa daw ang kabos nga nagapakabuhi kaysa buang nga laway og sinultihan. Kitaon mo, mga mahal nga tigpaminaw. Kini di ang buang gawas nga magkumpara siya ang kaugalingon nga maayo pa siya binuhatan ang magtutudlo. Mo nang paggamit namo sa Ikadong Korinto 10, 12 kama 18 nga atong gi palugaran ang paghulagway nga ang tao nga nagdayeg siyang kaugalingon di na mao kay kinahanglan ang Dios mo'y mudayeg nimo. Diyos ang magdayeg. Dios ang magdayeg. Na karon gitawag dayon og buang kung magdayeg ka sa imong kagalingon o magtandi-tandi ka o giingon pas Biblia nga lawayan nig sinultian ning buang. Na kini ibang pag laway sumala sa Biblia, Brad Ronald? Mapiot ba para sa katawan sa Dios nga mao man gani nga ipagbantay sila sa ilang mga sulti? Kay kung dili sila magbantay silang sulti, mulitok yun sila paglaway. Gidili ba di ay sa mga katawhan sa Dios ang paglitok o ang pagpamulong og mga linaw-ay sumala sa Biblia para dili mahimong buang, Brad Ronald? Gidili gyud, Reb, ang pagsulti og laway. Ang Biblia nga akong pagkabasahon kining Kristohanong katilingban, dinhi sa nakasulat sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 3 ug 4, nagingon, "Kay balaan man mo, walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan, sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan. Dili mo maghisgot ini. Ingon man ang mga pulong nga bastos, walay kahulugan og binuang, dili angay litukod. Hinunoa pasalamati ang Dios." Matinaw nga dili daw angay litukon ang mga pulo nga malaway. Kung ikaw gitawag og balaan, dili daw nimo na litukon. O, nakita nato, maghilak ang Domingo nini og di makalaway siya para sa pagpriba unsang matanga siyang gihimo o gisulti nga paglinaway nga ang katawhan sa Diyos kinahanglan man nga magmabinantayon sa ilang mga sulti kung gipiutan gani nga dili ka magsultig mga laway, kay ang tawag na na ang buang rang ang giingon nga lawayan og sinultihan. Nakita man diya nimo, wa nga li sa Biblia nga bindilyo na, pero naklaro nga ikaw na, kay ikaw may nagnilaway giun sa nimo paghimo og paglaway kung makigkaatbang ka sa mga ministro sa PBC, labi na among magtutudlo nga di nimo tuan. Kay og di di ay nato tinuha, di di ay nato tuuhan kining among gituhan, magnilaway na lang di tagsulti sa atong argumento ni atong patalingugan. Okay. Kaklaro ana, laliman ka patuohon kag Dios nga makighilawas og babaye, dipinsa ang Dios makighilawas. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Luoya, luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo nga ang Dios nakighilawas niya? Patay tawo, patay tawo. Di gud kapuya, di gud kapuya ng Dios. Lupi pa mo kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababaye. Mingon ang iyang asawa, "O Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios." Mingon ang iyang asawa, "Butangi Dios." Nakita na to ang iyang mga pagpanabot sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, Brad Ron, Brad Diber, Brad Ronald. Nga matod pa, ato man kung gipamatuod nga ang manulunda gani ng asawa, nganong di man mahimo sa Dios? Kay ang Dios pagpangasawas manunda, wa man siya mingog dautan ka. Pero pagbasa na mo sa Biblia, ing ka nga nabiktima misuban nga walay hinungdan nga translation. Nibasa siya nga ang Dios man kuno dili kapuyan. Kay kung ang Dios daw dili kapuyan, na kung magminyo siya, patay kuno ang babae. Kay but ni ipasabot, Brad Ron, ba pagkabasa niya, wa di undang-undang ang Dios dias babae. Buhat-buhat og istorya bang wa magkadimao ning pastora Pero ba? atong gikatingad-an nga mapatay man ka ang babae, siya may nagbuhat ningon nga miingon kuno ang asawa sa Dios, "O Dios, butangi pa Dios, butangi pa Dios, butangi pa Dios." Nagtuo mi nga nakaagi kag babae ba? Experience na niya, Reb. Experience nimo nga magsinggit ay magsulti-sulti din ang babae nimo nga Bindilyo. bindilyo, butangi pa bindilyo. Butangi pa ba, kuwang pa na, murag muana ka ba kay ngano? Ang imong experience, imong gi butang lugar sa among magtutudlo. Laway kay paminahon. Na nag-ingon ka nga matod pa, unsay di kapugan? Ang iyang buhi. Oh, tanawa, di ba na bastos? Ang Biblia nagisgot nga dili ka ipaglaway, dili ka ipagbinastos. Na kung kining Biblia ha dili ipagbinastos, unsa man na di ay na kanang imong gipanglitok, dili pa di na bastos. Kanang molitok ka di kapugngan ang iyang buhi. Aber daw bindilyo, isulti ko na unsang pulong binastos kay mulikwat na ba ko say kanang imong gibuyan dili na binastos. Unya ningon siya nga patay pud kuno ang babae. Lupig pa kuno gitabangag na pulo kabuok nga lalaki kay Di ko kuno siya kapuyan. Kinaplo mo na, Bindilyo, kay kuningana man ang sistema, ngano man nag-ingon ka nga magpabutang ang babae, nga mamatay man day ang babae kung pakighilawasan sa Dios. Ya, ang nahitabo hinon, di di ay mamatay kay nag-ingon ng babae, gikuwangan man hinuon nga butangi pa Dios. Ang may tabo ani, nagbuhat day ang Dios ug babae pod nga dili pod day kapuyan ug di pod mamatay. Tanawa na ang imong kalaki. Pero di niya na gikutlo. Wa man to niya sitasan. Wa man to niya butangig. Wa man to niya gisitasan o sita sa Biblia. Di na niya gikutlo, Berdone. Okay niya na sa Isaiah Rev, niya tay Biblia paborta sila sa 70 Adventist Bible sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 28, dinhi man niya gitumong ang iyang pag-ingon nga dili kapuyan. Wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw nakadungog ang Dios nga walay katapusan? Si Jehova ang magbubuhat sa kinatumyan sa yuta, dili maluya ni kapuyan. Mao ni, pagkabasa niya, iya diyong gikonklusyonan nga dili kapuyan man di ang Dios sa ato pa og magminyo siya, patay ang babae. Kay di ra ba na siya kapuyon na lupig pa kuno ng bayhan na gitabangag lalaki nga nabulo. O tan-awa ra na. Nagkinaplo man. Ang iyang nabasa mo ni di ay nga dili ipagminyo. Na karon, balikan ta ang iyang katarungan. Kay kung dili magminyo ang babae kay ang Dios dili magminyo ang Dios. Ang babae iyang gibuhatan man pud lagi nga butang ipa Dios. Ato pa di sukol di ni sa Dios kay ang Dios di kapuyan, di pud ni kapuyon ning babae. Tanawa rang imong kalaki ato pa ba tion pagbalik. Tay tao! Di gud kapuya, di gud kapuya ng Dios. Lupi pa mo kay gitabangan og pulo ka mo lalaki ana o sa kababaye. Mingon ang iyang asawa, "O Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios." Mingon ang iyang asawa, "Butangi Dios." Na klaro, mga mahal mong tigpaminaw, mamatay man ka ang babae, lupig man kay gitabangan sa napulo ka lalaki. Ngano nang bayhana matod pa nimo, mingon ra ba nang iyang asawa, butangi pa Dios, butangi pa Dios, anong buhi ba lagi na? Tanawa ang imong sinabtan, naunsa na na. Nakaron, ngano man, tungod kay ang nagbuhat niya na sa pagulagway sa Biblia, Dios nagtagna nimo nga ang buang lawayan nagsinultihan kay sa Biblia tung kung tawgon gani kag buang nya magnilaway ka, gitawag na og nahimo ka ng kwanggol, busa ang silot sa kwanggol gihimo kang buang, busa pag mahimo kang buang lawayan. Unsay prueba, Brad Ronald, nga kining buang isip silot na sa matong nahimong kwanggol sama niining atong kaatba? Ani Areb, akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga Kristohanong Katilingban, dinhi sa nakasulat sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 22 nagaingon: "Ang kaalam tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini. Ang kabuang silot sa mga hungog." Tanawa ang kabuang silot sa mga hungog. Pag hungog ka, gisilutan kag buang. Pagka mahimo kang buang sa Biblia, kay silot man diay ng buang, bradon. Unsa na di tawag pag mahimo siyang buang kay gisilutan man ang mga hungog nga ang silot mao ang pagkabuang? Amo na magsige sultig malaway kung balikan nato pagbasa ang Kristohanong Katilingban sa Panultiyon 19:1. Giingon na oh, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang og malaw-ay sinultihan. Eh, nakita nato nga silot man din ang buang ug ang gisilutan nga gihimong buang kadtong kwanggol. Pag ang kwanggol gisilutan sa Dios og buang, ang buang maglaway na din na siya. Muna nag-ingon ta nga maghilak ang Domingo nimo, Bendilyo, kay gisilutan ka sa Dios og kabuang, magsulti gid kag malaw-ay. Na sa Biblia, Brother Deber, gitagna ba nga kining buang sama kang Bindilyo atong giklaro kay siya man ang nakabuhat niya na? Ato lang karon nga dili pod physical ang gipasabot ana, kundi sa imong pagpanulti og malaway. Nahimong lawayan o buang tungod kay naglaway og magtandi-tandi siyang kaugalyon. E ang pangutana, gitagna ba sa Biblia nga kining buang magpabili na lang gyud ni siya sa iyang pagkalawayan, di na mapuhas, Brad Deber, busa maghilak ang Domingo ni di ni makalaway ni tawana? Magpabdayon gyud na siya, Rev. Sa Gitagna Biblia? na ng daan, so, sa Biblia, sa Maayong Balita nga Biblia sa gipadayag kapitulo 22 bersikulo 10 ngadto sa 11 nagaingon ini. Ug miingon siya kanako: Ayaw itago ang mga panagna nga ani-ani ining libruha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang daotan magpadayon pagbuhat sa daotan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Bisag diha lang ta kutob, Reb. Oh, nakita nato ang malaw-ayon, nakita nato. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Oh, nakita nato na kada Domingo karon karon inigsulti niya, di ba? Makita nato ang mga paglaway. Nya mingon ra ba din siya nga, unya laway din ni pag mabasa siya pagkighilawas, laway din na. Oh, ang pakighilawas ba mo imong gi pasabot nga naglaway ka? Ang mga termino bang imong gigamit, butangi pa Dios. Butangi pa Dios. Ha? Na karon, na kining lawayan, kay ikaw magkakatawan sa Dios, nganong wa man ka magmatngon sa imong mga sinultian? Brother Ronald, sa Biblia asa ba mapunta ang lawayan sumala sa Biblia? Didto sa linaw nga kalayo. Oh, niya mo ingon ra ba siya nga kami kuno, kita kuno, Brother Ron, mag Mao'y mag night mag night swimming. swimming kuno mi dito sa Inferno, pero siya di ay mo'y mag night swimming. Kay ngano man tungod sa imong kalawayan. Oh. Maligo gini si Bendilio ani sa linaw nga kalayo. Ay nang prueba. Ani sa ipabor na ko Reb sa SDA Bible, kung Seventh-day Adventist Bible giingon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 nagingon. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magisimbag Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pati pa bakakon, mga malamong tigpaminaw, alang sa mga naglaway. Daghan tong description, o sana nakita di animo. Alang sa mga malaway o sa bakakon, asa ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo. Nakaron, kini bang atong kaatbang nabapod kani ang pagkabakakon o bakakon, Brother Ronnie? Naatanan mo na sibog yun nga adto gyud sa linaw kay gawas galaw ayan kay Bendilio, admitado pud ka nga bakakon ka. Lisod pod og di na nato tuohan, Brother Ron. Oo, kaya mo nang sulti. Aw, di ay. Matod ba niya gani Reb? Honest man kuno siya siyang pagkabakakon. Atong patalihugan Atong mga paminawa. mahalamong tigpaminaw. Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Oh, laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko. Laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko. Busa mga mahal lamong tigpaminaw, nakita nato ang mga paghulagway sa Biblia nga kung katawhan ta sa Dios kinahanglan di ay nga magmambinatayon ta sa atong mga sulti, pakandaduhan ang atong mga baba. Kung mulitok ta, kinahanglan nga dili nga mabantayan ta sa atong kontra, nga maghulat nganong sa ata masayop kay mahailukapat ta sa atubangan. Pag-ingon nga kanang Henesis 6:1-2 sa James 4 nga Biblia na biktima mi sa way hinungdan nga translation, eh, siya pod mao di ang mubasa niya na atong nakita nga pwede di ay sa Dios magminyo siya kung gusto niya, tungod kay ang iyang sulugoon espiritu nga kahimtang manda nagpakita nga sila nagminyo. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamatuoran nga among ginapapadangat kaninyo ug natin-awan kamo nga ang mga katawhan sa Dios magbantay sa mga sinultihan, dili magpataka-taka, ug naila nato kung kinsa ang katawhan sa Dios, sa kaniya ba o sa kanamo ba. Amto diha ang among ikaalagad kanyo. Sa ngalan na lamang sa among magdutulo, Master Tomas D. Eugenio Senior, kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sab sa kauban ang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami miyon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.